Nahulog na sa drainage dapin sa highway sa San Roque, Nabunturan, Davao de Oro ang biktima nga gilas sa mga pulis nga si Eduardo Orias Sagarino. Sa picture nga gi-upload ni Napoleon Montero, daw nagluhod ang biktima atubangan sa motorsiklo nga iyang gimaneho. Apan wala na di ay kini kinabuhi ug wala pa matanggal ang suot ni ini nga helmet. Sumala sa ubang residente sa lugar, nakadungog sila og sunod-sunod nga buto sa pusil ug dayon gisundan sa pagharurot sa motorsiklo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa Nabunturan Municipal Police Station, posibleng gisundan ang biktima sa mga armadong nakamotor ug dihang nakahigayon, gipusil ang biktimang si Sagarino nga usa ka forester sa DENR. Padulong sa Tagum City ang direksyon sa biktima. Samtang, gipasalig sa kapulisan nga palawuman nila pag-ayong investigasyon aron masubay ang tinuod nga motibo sa krimen. Apil sa imbestigahan kung aduna ba kini koneksyon sa trabaho sa biktima isip forester. Shiny Buleser, Newsline Philippines, stay safe!